Katinuod, nabalaka ko, gikuyawan ko, tungod kay, dili manggod sagad nga mahimo kong main celebrant sa mga okasyon nga sama ni ini. Ilabi na kung anaa pagayod ang ako ang mga igsuong pari nga mas una kay saktan nako. O pipila kanila, ako apag yung mga professor o formator sa seminaryo kaniadto. Apan, tinukmo diha sa hiyas ni San Padre Pio na ahat gyud kog tando. Kay ang hiyas ni San Padre Pio, obedience. Mao nga, akong gidawat bisag bugat, lisod, o may kabalaka, nga mahimong main celebrant o homilies para karon sa atong panagtigom ning kapistahan. Kining atong panagtigom karon, grasya gikan sa Dios. Unsa may tawag sa simbahan alang sa iyang katawhan karon, magkahiusa kita. Nato ang mapuy-an ang kinabuhing simbahanon diha sa pagkasinodal, nga ang matag usa gitanaw ang presensya sa Dios diha sa iyang kaigsuonan. Everything is grace. Tanan, grasya, panalangin gikan sa Dios. O kung makita gani nato ang grasya, presensya, panalangin sa Dios diha sa matag usa, magkahiusa kita. Mapuy-an nato ang atong pagkasimbahan. Mapuy-an nato ang synodality nga gitawag sa atong Santo Papa Pope Francis. Naay nagkalain-laing rason og hinungdan nganong naay kapistahan. Ang uban moingon naay piyesta aron naay kalingawan. Ang uban nag-ingon naay piyesta aron naay tari. Kay mga 7 baya pugo ka tuig sa mga bukid-bukid nga bahin sa atong diocese. O ganay ako madungog. Maayo ning naay pista kay naay tari. Maayo ning naay piyesta kay naay baile. Maayo ning naay piyesta kay naay hikay. Maayo ning naay piyesta kay naay bring house. Apan, ang una gayong rason, hinungdan nga na magpiesta kita, magpasalamat kita sa Dios. Tungod kay bisag unsa kalisod o sa kadaghan sa pagsulay nga nasinati nato sa atong kinabuhi, mas daghan gihapon ang panalangin sa Dios. And that is reason enough for us to celebrate. Daghang grasya panalangin, bisag daghang problema. Panalangin nga nakamatapataganin ang buntag. Panalangin nga naabot pa ta dinhi sa kasalaan, sa balastro. Panalangin nga nakakita pa po ninyo karon, makakita pa ta. Naapatay maayong panlawas, naapa ang ato ang mga pamilyag mga higala, naatay panginabuhian, naapatay sininang masulob, naginhawa pa ta. Pagkadaghan sa grasya o panalangin sa Dios, mga angay kitang magpasalamat. Ang taong di kahibalo mo pasalamat, walay kalipay. Kay di man siya kahibalo mo tanaw sa grasya. Sige reklamo unsay wala niya. Una nalimot og tan-aw sa kadaghan sa panalangin diha sa kinabuhi. Samot na kung ang tan-awon grasya silingan, magsakit ra gyud imong dughan. Karon gidapit kita. Tan-awa ang panalangin sa Dios diha sa imong kinabuhi ug pasalamati ang Dios. Ug human natong pasalamat sa Dios, maningkamot kita nga makapaambit sa panalangin, mahimo kitang nagkahiusang simbahan. Kapistahan ni San Padre Pio, siya dakong kabahin sa akong kinabuhi, diya sa ako ang pormasyon sa pagkapari. Kay siya mo'y amo ang patron sa dito pa ko sa seminaryo. Nag-eskwela, o gipamalandungan namo ang iyahang panaw. Sa linghod pang pangidaron, nitubag siya sa tawag sa Dios. Dili sila adunahan, yano, simpleng tao, sama sa kadaghanan kanato. Apan, misalig sa grasya sa Dios diha sa iyang kinabuhi. Dali kayong mikaylap ang pagdebosyon alang kang San Padre Pio. Dili lamang tungod sa kadaghang milagro nga nadawat, tungod sa iyang pangaliya, tungod kay talagsaon usab ang iyang kinabuhi. Gani sa dihang buhi pa siya, ilado na siya. Sa dihang buhi pa siya,
Gigamaan na sa mga estatwa ug mga imahen. Gipangbaligya na dito sa gawa sa simbahan. Mo gani nga dihay usa ka higayon iyahang gipangguba kadto mga baligya nga imahon niya. Kay niingon siya ngano naghimo man mo ni ana. Tanang pagdayig alang sa Dios. Ako makasasala. Ako ubos and everything is grace. Gani gi-interview siya, gipangutana siya, kanaaman siyang stigmata. Kanang stigmata, ang samad sa atong Ginoong Hesukristo nga gilansang sa krus, niabot sa iyahang lawas. Mo nga naay samad ang iyahang mga palad ug ang iyang mga tiil. Ang samad ni Kristo, diya sa iyang kinabuhi nga balaan ug sa grasya sa Dios, miabot sa iyang lawas. Mao nga kasagarang imahe ni San Padre Pio na agid siya gloves. Kay naa may samad ug kadaghanang higayon nga magmisa siya, mutubod ang dugo diha sa iyahang mga kamot. Mag-agulo siya sa kasakit ug sa pag-interview na niya gipangutana siya, sakit ba kining mga samad diha sa imuhang lawas? Ingod siya, dili masukod ang kasakit niini. Maong mag-agulo siya, maghilak siya, kay niabot kini sa iyang lawas. Pero niingon siya, kay balo ba mo, nga naapay masakit kaysa niining mga samad? Unsa man kana gipangutana siya, ug ang iyang tubag, sakit sa kaulaw, naulaw ko. Sakit maning samad, apan masakit bation ang kaulaw. Kay kinsa man in taon akong moambit sa samad ni Kristo. Kinsa man kong moambit sa samad sa atong Ginoo. Ingon ana ang iyang kinabuhi sa pagkabalaan. Ang kinabuhi ni San Padre Pio sa akong pamalandong, mao'y hulagway sa mensahe sa Ebanghelyo karon. Matod pa, usa ka suga nga nagsiga, wala tague ilalim sa gantangan. Mikaylap ang iyang hayag ug daghang mga taong nadan-agan. Apan ang iyang suga, ang iyang kahayag, dili iyaha. Ang iyang kahayag mao si Kristo. Mao kana ang kanunay natong gisangyaw matag higayon nga magsaulog kita sa Pasko sa pagkabanhaw. Jesus is our light. Ang kahayag ni San Padre Pio, dili iyaha. Iya ni Kristo. Sama kini sa bulan. Ang bulan magabii mudanag ang iyang kahayag nganhi sa kalibutan. Apan ang kahayag nga gipadanag sa bulan dili iyaha, kundi iya sa adlaw. Kay ang bulan nahayagan man sa adlaw. Ug ang kahayag sa bulan nga miabot sa kalibutan dili iyaha. Hinulaman ra niya sa adlaw. Ingon ana si San Padre Pio. Nidanag ang iyang kahayag, apan ang kahayag nga iyang gipakita, dili iyaha. Kundi bunga kini sa kasuod niya ni Kristo nga maoy matuod nga kahayag. Nindot na pamalandungan sa atong kinabuhi. Kay bisag unsa day kayano ang tao. Bisag unsa day ka makasasala ang tao. Bisag unsa day kaubos ang tao. Mahimo siyang instrumento aron modanag ang kahayag sa Dios sama sa kinabuhi ni San Padre Pio. Nahinumdum ko sa istorya dito sa Italy niadtong tuig 1770 sa usa ka parokya naghimo sila og regular nilang schedule sa benediction. Kasagaran, first Friday, himuon kini. Naay duha ka mga sakristan nga nag-andam alang niini sa pagsaulog sa benediction. Ang ilang pangalan, si Anibale de la Genga o si Francesco Castiglioni. Samtang nag-andam sila para sa kasaulugan, naglalis ug nag-away sila. Nag-ilog man sila kinsay mo lingkod ug mutapad sa tuo ug sa wala sa pari. Samtang nag-away ning duha ka mga batang sakristan, nagbinulanay na sila aning gipatungas kandila. Hantod nga ang agtang ni Castiglioni nakisi, nagkadugo,
nagsigitanay na ang mga tao. Niingon sila, pagawsa ng mga sakristan buluyagon. Nagpakaulaw sa atong parokya, pagkakitas pare, ulaw siya kaayo. Ulaw po kayo mga ginikanan. Sayunan kag naay ka sa ulugan, apan sakristan, nag-away, nagsinumbagay, nagbunalanay, nagkadugo, pagyod. Kay nag-ilog ra kinsay mo tapad sa pare. Nahitabo na ni atong tuig 1770 dito sa Italy. Duha ka sakristan, si Francesco Castiglioni o si Annibale de la Genga. I-fast forward nato. Kada 25 years sa simbahan, ni atong tuig 1825 na ay celebration of Jubilee. Ablihan ang Jubilee Door, pinanguluhan sa St. Peter's Basilica. Gani kita karon sa simbahan nag-andam ta sa opening of Jubilee Door. Napod tayo mga selected churches dinhi kay 2025 man sunod tuig. Kada 25 years na ay Jubilee Year celebration ug ablihan ang mga piniling simbahan aron ang katawhan makasinati sa grasya sa Dios. Niadtong tuig 1825 nagsaulog pag-abli sa Jubilee Door dito sa Vatican, sa St. Peter's Basilica. Ang nangulo niini ang Santo Papa. Ang pangalan sa Santo Papa ni atong panahona mao si Pope Leo XII. Kahibalo mo ang ngalan ni Pope Leo XII? Si Annibale de la Genga. Katong sakristan nga gibunalan ni Castiglioni nakisi ng agtang, gipagawa sa mga tao kay buluyagon o way kaugmaon, nahimong Santo Papa pag-abot sa tuig 1825. Ang nakanindot pagyod, kay tapad niya usa ka kardinal, ni tabang og ni assist niya. Ni assist niya. 8. Pio, mahimo gihapon kitang grasya, panalangin sa Dios alang sa tanan. Sa katapusan, kasagaran karong panahon na makakita tag na ay mga delivery gikan sa Shopee o sa Lazada. Dihay ba nag-asawa, nag-away, gareklamo in tawo ning bana, ingon siya, kalas kaayo na ning akong asawa. Kada adlaw, sige nag-adto ang delivery boy dito sa balay. Unsa lagi pang order? Lipstick, make-up, drawing skilay, bisag unsa ipang hid-hid sa nawong, nagbagulbol ang bana. Ikaw gakalas-kalas ra ka. Nanginabuhi ko. Di kapoy ko. Giusika nimo ang atoang nga magamit unta para mas importanteng butang. Gipalit para nimog sudan, kanon, bugas, nabusog pata. Baling reklamo sa bana. Ningon ning asawa, ay ikaw? Kanang gipalit nimog long neck? Kanang imahang bisyo gisuroy? Kung gipalit pa na nimog isda, makaunon pata. Bali nilang away. Mao nga, niingon ng asawa, wala ba na ikaw masayod? Nga nagpagwapa baya ko? Dili para sa uban, para nimo kay ikaw may akong bana. Niingon po tawon tong bana, wala ba po kakabalo? Nga mo imong pugo para nimo? Nga naman, kay kung mahubog na ko, magwapa na ka. Bali nilang away. Nang lamba ang bana sa pultahan.
Wala nagluto ang asawag panihapon. Gigutom ang bana. Gilabay niya kaldero. Kapoy ning kinabuya. Niadto siya sa tindahan. Palit siya pandesal. Moray ang gikaon. Surok gid ang dugo. Paano lang yung gikaon panihapon? Ngay sige kuhit diyang bata sa kilit. Nong, kaya ko, pahanbi, gutom na ko kayo. Ingon siya, taghaira gunig paning bata, dahi, gigna niya agtindira. Pagkadawat kis bata sa pan, lukso gid siya tama. Kinahawa, pasalamat gid siya. Ingon siya, nung salamat gid kayo, unya nangutana ang bata, no? Ikaw ba nang Ginoo, nong? Pangutanas bata. Ihang tubag, ayaw ko binuang idungha kay kaaway rabagyan na sa akong asawa gisapot ko ron. Ingon sa bata, dili man gud nong. Ganihar ako kayo din gutom na gyud kayo ko. Wa ginahatag na kog pan. Niingon ko Ginoo, taga ikog pan bi gutom na ko kayo. Human akong sulti ana, niabot ka. Gitagaan ko ni mog pan. Ikaw ba nang Ginoo nong? Pagkadungog sa tao sa gisulti sa bata, his life was changed forever. Nakaingon siya, makasasala ko. Nag-away pag yun sa akong asawa. Pero bisag ingon ani ko, naalaan pag yung kong Ginoo. Nakita gihapon ang grasya sa Dios. Ingon ana ang simbahan. Makasasala kita, huyan kita, naa kita'y apan. Apan bisan pa ni anak, mahimo kitang instrumento sa Dios alang sa iyang gugma, kahayag, nga mokaylap sa kalibutan.